Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayo nga gabi, mayo nga pakiguban, welcome sa ato nga programang ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga naghatag kanato kadaugan o kalampusan sa mga buluhaton nga diin gisalig sa Ginoo sa matag usa. Ako nagtuo nga na ang tanan nagmalampuson ug ang tanan malipayon tungod kay ang Dios nagtagbo ug nagtubag sa tanan natong manghangyo. Wala gayod pakyasa sa Ginoo ang atong mga gipangayo. Iya gayon nga giatiman o gitagbo unsa may ato ang mga hangyo. Kini pasalig og ang saad sa Dios mga kigsuonan nga dili gyud niya mapakyason ang iyang mga pulong. Sa ato nga karon nga panag-uban, ako kamong gihangyo sa paglitok og mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa Dios sa matag usa nato ka kinabuhi. Ato ning ablihan og sugdan sa mga pagdaig, pagpasalamat sa atong buhi nga Dios kining atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mag-ampo kita. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, nagpasalamat kami sa imuhang paghatag kadaugan sa pagtagbo o pag-atiman sa unsa may mga gikinahanglan sa imong katawhan. Salamat o Dios sa walay hunong nimo pag-amuma sa matag usa ug padayon nimong giatiman o gitagbo ang among gikinahanglan. Amahan Dios sa makagagahom, nagpasalamat na usab kami nga sa amo karon nga panag-uban imo na usab kaming panalanginan, imo na usab kaming ubanan o proteksyonan. Dalaygon ka nga Dios nga naghatag kanamo kalampusan nga sa tanang mga buluhaton nga imong gisalig kanamo kaming tanan nagmadaogon. Sa amo karon nga panag-uban kami usab imo na usab panalanginan sa mga pulong nga gikinahanglan ng masabtan. I declare blessing sa matag usa amahan in Jesus name. Amen o amen. Ang pulong mo kahayag ko, sa pulong mo nalingon ko, sa pulong mo nabago ko. Mayong gabi, mayong pakiguban mga kaigsuonan sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi, mayong pakiguban ilabi na sa ato mga kaigsuonan nga nagsunod sa ato nga programa pinaagi sa atong FM Station 101.3 nga nanuka diri sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa Malabuyok, Cebu. Ang pulong mo mayong gabi ni Brother Moses Cardente ug ni Brother Pedro Arsola sa mga Arsola family ug sa ato mga kigsunan nga nanuka diha sa sitio Maliigang. Mayong gabi ug sa ato mga kigsunan diha sa sitio Ampak, sitio Linao, nilang Brother Julius. Mayong gabi nimo diha Brad Julius. Og sa tanato mga kigsunan diri sa sitio Kalugtugan, mga De Villieres family, Tamayo family, mga Dinoyo family, maayong gabi. Mayong gabi, mayong pagiguban og maayong adlaw, mayong hapon, buntag sa tanang mo replay sa ato nga programa. Ilabi na sa ato mga kigsunan diha sa Siargao. Maayong gabi ni Ma'am Alda Singkol og ni maayong gabi usab no sa ato gigsuon diri sa Binamungahan, Sibunga, nilang Brother Junjun Barolo. Maayong gabi ini, maayong pagiguban. Ang Dios magpanalangin ni Sister Gretchen, ang Dios magauban o magtagbo sa tanan nga inyong gikinahanglan. Maayong gabi sa tanang morible ug maayong adlaw, maayong udto hapon. Ang Dios magpanalangin kaninyong tanan. Mayong gabi ni Marlene Garganera. Maayong gabi Pastor request kog song Pastor Lahutay. Salamat Pastor, God bless us all.
Dalaygon ang Dios mga gigsuonan nga paday nagpanalangin sa matag usa nga iyatang gihataga kadaugan og gihatagan og kusog pila ka adlaw mga kaigsuonan wala ta ka live tungod kay ning pahuway ko og insakto tungod sa human namo nga pagbuho sa flooring sa ato ang simbahan. Medyo nagkinahanglan og nangayo ang akong lawas og pahuway unya bisan kong nipahuway lang ko sa pag-istorya kay ang ako ang kanapitang pag-istorya mura o kanang kuan siya kanang naa siya'y koneksyon sa ako ang lawas muna nga nimpahuway ko kadyot o sa ato nga programang pulong mo kinabuhi ko niya na pag mga pamaol kana bitawng dili ta maanad sa atong trabaho mga kaigsuonan kana bitawng trabaho nga dili ta anad mo aksyon gyud tag pamaol muna nga siguro nakalitan ang ako ang lawas sa ato ang pagtrabaho sa ato ang flooring unya gamay na lang gyud kulang mahuman na gyud ang ato ang flooring sa atong simbahan. Dalaygon ang Ginoo nagtagbo nining tanan. Awit makalangit ato ang tagaan og pagtagad mga kaigsuonan lahutay lang diri lang sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Murag nimpilit man ang ako ang kuan ang ako ang PC atong computer murag dili man mo click. Sige murag kay ang pulong mo kinabuhi ko kay ang pulong mo kinabuhi ko. Sige no pasensya kay ako ang Okay mga ikog pasensya mga kaigsuonan nga ato ang computer murag na restart nato ato asang gi-restart para maka-diretso ta sa ato ang programa. Ako rang andamon mga kaigsuonan ang gi-request diri awit makalangit lahutay. Okay ako aring tagaan og pagtagad diri sa ato ang programa. Ang gi-request diri karon lahutay. Lahutay lang. Ako sa nga pangitaon diri ang gi-request diri sa atong igsuon lahutay lang. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Marlene Garganera. Mayong gabi, mayong pakiguban. Dalaygon ang Dios magpanalangin. Busa ayaw kaloya kay mayong mapa angay ka lang mo lahutay aron maka. Mayong pakiguban ni Pastor Carmen Mahilong Batigi nga nanukat sa Sudlon 2, Cebu City. Og ni Winnie Tabunan, good evening sa tanan. Shout out ko diha sa Margo sa Tubig sa akong mga pag-umangkon. God bless sa inyong tanan.
Si Jeffrey G. Pintin na shout out Pastor Ramel Di Gorio, salamat and God bless. Maayong gabi ni Johnny Boy Mondihar, maayong gabi Pastor og sa tanan nga ni tan-aw og naminaw sa imong live. Dalaygon ang buhi nga Dios nakauban na pud ka namo Pastor, salamat sa Ginoo. Si Ninita Pahang may bii Pastor, salamat sa Ginoo naka-live ka. Tagmingaw ko sa pulong sa Ginoo. Love you all and God bless. Salamat kayo sa inyo nga pag-atang o paghulat no sa ato nga programa. Mayong gabi, mayong nga pagiguban ni Akira Manukan. Mayong gabi ni Riz Chen. Mayong gabi sis. Ang Dios magpanalangin, ang Dios magatagbo ug mag-uban kaninyong tanan diha. Si Lian Abuda Garces Calamba, mayong gabi Pastor, watching from Gango, Sami City. Si Nazaria Paragan, mayong gabi Pastor, request kog awit makalangit sa gugma. Si Nelisa Payat, salamat Pastor sa imong pulong, ang Dios daghan minaw sa imong programa nami diri sa ambag karon. Sige. Okay, to ning nga taga-anog pagtagad ang ato ang programa mga kaigsonan, doon na ko'y gi-adjust sa ato ang programa nga dili ta maka-request og mga awit apan tungod kay pagsusi nako sa ato nga programa mga kaigsonan nga medyo laom kayo at makaingon tang habog og makaingon tang taas kaing kabuton ang adjustment amo na nga ato nang gigukod o gi-adjust mga kaigsonan ang gikinahanglan gyud sa ato nga programa, walay lain ang pagpaminaw sa pulong sa Dios diha sa mga awit makalangit. Muna nga dili na lang nato ni paaboton og 30 ka adlaw ang atong adjustment sa ato nga programa. Ato ning humnon karon sa ato nga programa panag-uban sa anining pitsaha. Muna nga ato ning ablihan ang pagdawat og mga request, mga awit makalangit, ma-in-English man og dili in English. Una nga malipayon ta mga kaigsonan nga maka-request og mga awit diri sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Bisag unsa mga kaigsonan ato na nga tagaan og pagtagad basta kay Christian song, mga awit makalangit, abli ang atong programa. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Nelisa Payat. Salamat Pastor sa imong mga pulong. Ang Dios daghan minaw sa imong programa nami diri sa ambag karon. Oy mayong gabi, mayong pakiguban, dalaygon ang Dios magpanalangin. Okay, awit makalangit sa gugma, ako ning tagaan og pagtagad sa ato nga karong panag-uban ang pulong mo kinabuhi ko. Okay. Ato na ning i-share gyud ang ato nga programa mga kaigsuonan para sa ato ang mga kaigsuonan nga nangandoy nga madunggan ang ilahang mga awit diri sa ato ang programa. Awit nga gipangandoy gitinguha sa ato nga kaigsuonan nga ilang ma-request ato ng tagaag pagtagan. No? Sa gugma, ang ako ang mahatag diri sa gugma mo, diri lang sa ato nga programa, moray ako ang makuha og makit-an diri sa ato ang panag-uban sa gugma mo. Sige, ato ni nga tagaan og pagtagad. Og salamat kayo sa inyo nga pag-request og paghatod og mga request no, awit makalangit diri sa ato nga programa. Pila ka igsoon na to ni hangyo nga murag matot pa Pastor mingaw man kung walay sunata nga mga awit makalangit tinuod yun mga kaigsunan dito sa langit di yun may tabong way sunata no? Naagyo dito ang mga pagdaig matod pa sa kipadayag saba ug sama sa gahob sa busay ug sama sa kagahob sa dalugdog ang mga pagdaig mga pagpasalamat dito sa gingharian sa Dios.
Mayong gabi ni Lisa Payat, mayong gabi Alejandro Moldes Manil. Mayong gabi Pastor watching me from Barangay Luna, Kapalong, Davao del Norte. Shout out ko diri Pastor, request ko og song entitled Banta og sa Kalbaryo. Please jud ko og pray Pastor. Pa-play Pastor, daghan salamat Pastor, more power and God bless you always. Hinaguro sa hangin, sa gugma mo, O Diyos, akong magpabilin. Mulukso ko sa gugma mo, kala ko nagabag. Masayaw ko sa gugma mo, kala ko nagabag. Isyagit ko ang ngalan mo, kala ko nagabag. Ibayaw ko. Mayong gabi, mayong pagiguban ni Ana Lee Nadedo. Mayong gabi ni Ray Zamora. Matod pa, God bless you Pastor. Mayong gabi, lahi na pod nga revelation. Si Emails Francisco, mayong gabi Pastor, watching from Maap Church, Marivelis, Bataan. Pa-request awit Milagroso ka o Diyos. Sige, ako rin i-screenshot inyo ang mga request para ako aning matagaan o pagtagad. Mayong gabi, mayong pagpaminaw o happy watching ni Oliver Arabi Senior. Mayong gabi Pastor watching from Carmen Bohol. Salamat Pastor. Junior B Gabutan, maayong gabi Pastor, makapaminaw na sadmi sa pulong sa Ginoo Pastor. Ako di ay pa-shout out ako anak nga si Mingming o si John Ray Rod. Uy, maayong gabi ni Lydia Kanyo, maayong maulan, maayong maulan nga gabi Pastor. Salamat sa Ginoo nga bisan nag-ulan naka-live ka watching Kalawisan Lapu-Lapu. Maayong pag-ulan-ulan diha, ubanan og proteksyonan mo sa Ginoo. Diri pod na ulan-ulan mga kaigsunan, unya monitoring ra pod tas mga kilat og dalugdog para dili pod ma guba ang atong transmitter. Salamat sa Ginoo sa iyang pag-uban, no? Mayong gabi ni Junior P. Wito. Good evening Pastor watching. Salamat sa Dios sa iyang mga pulong ilabi na jud diha kanimo Pastor, and God bless. Request Junior B. Gaputan, matod pa kanta imutanan. Kanta imutanan Pastor. Okay, imutanan. Awit magkalangit mga kaisunan atong tagaan og pagtaga banda diri lang sa atong programa nga ang pulong mo kinabuhi ko. Aklat ng kronika matatagpuan, isang hari ng Huda may takot sa... Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Sisa Aninaw Manunan. Mayong gabi Pastor, God bless. Pirmi ni nasad ko naminaw sa pulong sa buhi nga Dios. Nagikan di ay sa Kalasuyan, Kapihan, Libuna, Bukidnon. Mayong gabi kaninyong tanan. Kumusta mo diha sa Bukidnon? Ang Dios magauban, magaproteksyon, magabantay, magatagbo sa inyo hang pagpuyo diha. Ako nagtuo nga ubanan o katimanon mo sa Ginoo. Ayaw lang kalimti ang iyang pamaagi. Dili kita pakyason sa iyang mga saad, no? Mayong gabi ni Rizal Rindoki. Good evening everyone. Og labi na ninyo Pastor og sa inyong family watching from Qatar. Pwede request kanta Ikaw ang Kusog. Sige. Si Marley Valinti Gali. Mayong gabi pa sa request ko o Goodness of God from Escalante City. Sige. Gregorio Caring, mayong gabi Pastor og sa tanan na minaw karon wasing from Hinunangan, Southern Leyte. Shout out sa imuhang mga anak na minaw karon.
Sige, gikan Muntalban. Maayong gabi ni Anali Karinal Limpahan sa ikon. Maayong gabi ninyo diha ses. O si Gerald Urbano Villimore. Maayong gabi watching from Malaysia. Request kog song Pastor ikaw ang song. Maayong gabi Pastor Gideon Candelario. Please patabang ko ampo sa akong tibok lawas nga madali ra pag-ayos sa mat sa akong opera. Sige. Salig lang o niya sundara gyud ang unsa may mga advice sa doktor, no? Si Sisa Aninaw Manunan, request ko kanta Sama sa Suba. Sige, Sama sa Suba. Maayong gabi ni Rose Jasmine. Maayong gabi diha ninyo Pastor. Kumusta mo diha? Ug sa tanan nato mga igsoon nakasulod nasa live ug sa mo replay. Dalaygon ang Dios sa atong kinabuhi. Kung naapa oras Pastor lihok ko kanta Ginikanan siguro. Salamat kaayo Pastor watching from Taiwan. Tingan og ubanan mo sa Ginoo Sister Arisha Chin. Mayong gabi ni Roselyn sa Hamyo Yo. Good evening Pastor watching in Bindoy. Mayong gabi, may pagpaminaw. Kumusta mo diha sa Bindoy? Maulan ba diha sa Bindoy? Negros Oriental. Mayong gabi ni Pastor Eliseo Godinez. Si Ma Imperatriz Daya Limas. BE Pastor from Dungguan, Bulinawan, Carcar City. Kumusta mo diha sa Carcar City? Si Arlene Suyan Trasaris. Maayong gabi Pastor Gideon Candelario. Please patabang ko ampo sa ako tibok lawas. Ako na nabasa. Maayong gabi ni Josepino Paran ni Bumi Trasuna. Maayong gabi Pastor watching from Bacolod. Si Arnel Dihanio. Maayong gabi Ilin Mamak. Maayong gabi mayong pagiguban. Dalaygon ang Dios magpanalangin ni Arnel Dihanio o ni Alejandro Rabaca. Maayong gabi mayong pagpaminaw. Malin Bayang, maayong gabi Pastor. Maulan nga kagabion, request kog song Naguluhan og tumawag ka. Thank you Pastor sa pag-play. God bless you all watching from Davao City. Maayong gabi ni Imalin Chandi Prasad. Maayong gabi buntag Pastor Gideon og sa mga tanan na minaw. Salamat kay Pastor kay nag-live ka. Makapaminaw na pod mi sa pulong sa Ginoo. Mayong gabi diri sa Pilipinas, asaguro na no ka ni si Imalin. Kumusta man ka? Og mayong gabi sa tanan, awit makalangit diri sa tong programa sa Kalbaryo. Mayong gabi ni Tatay Arnold Pasyon. Mayong gabi ninyo diha tay sa Mandawi. Kumusta mo diha? Maulan ba diha sa Mandawi tay? Mayong gabi ni Raquel Lopez. Good evening Pastor. Salamat naka-live na sad ka. Victor Arcala, mayong gabi Pastor uban sa imong pamilya ug sa mga nagsunod sa pulong mo kinabuhi ko watching from Esperanza, Santo Tomas, Davao del Norte. God bless you always. Ingat palagi. Uy, salamat kaayo. Ampingan og ubanan ta sa Ginoo. Si Mila Malot Sodaria, maayong gabi Pastor Gideon watching from San Francisco, Agusan del Sur, uban sa Long Bana Nicanor. Okay. Maayong gabi ni Raquel Lopez, naka-live. Naka-live yun. Si Rifat, matod pa maayong gabi Pastor, live naka sa 96.7 Shine FM Christian Radio Station sa Upper Lambog, Badian. Request song Pastor Lahutay. Maria Victoria Pires angkot, maayong gabi. Si Consyal Ariel Bisario, maayong gabi Pastor watching from Gihob, La Libertad, Negros Oriental. Mayong gabi ninyo diha Brother Ariel. Kumusta? Ipangumusta ko ni Pastor Albert Garces. Ipangumusta ko atong amigong Malipayon. Kumusta mo diha sa Gihob, La Libertad. Sister Teresa TC, matod pa Pastor, maayong gabi. Si King sa may takos sa pagbukad king linukot nga tulunan. Sige. Ang gipakita diha nga ang wa gyud laing makabukad, walay laing
makaabli kundi si Ginoong Hesus lamang. Ano atoro nga tagaan og pagdagad og sa mga request no ato sa ning nga tagaan og pagtagad sa makadali no. Ako sang andam-andamon dire para mapasunod lang nako ang mga awit makalangit nga ga-request dire sa atong programa. Dati ako puno ng kasamaan, laging alipin na sanlibutan, nalulong sa kalayawan. Sa nangutanan nako mga kaigsuonan about sa gipadayag kapitulo 20 bersikulo 7 hangtod sa 10, nagisgot diha mga kaigsuonan nga ang yawa o Satanas pag presuho na, pag silutan na uban sa Gog ug Magog. Ang Gog ug Magog mga kaigsuonan na simbolo kini or nagdala kini sa mga nasod nga misupil sa Dios. Kinsa gani ang mga nasod nga misupil sa Dios? Sila ang mga nasod o mga tao nga kauban ni Satanas nga silutan sa wa nay katapusang kamatayon o wala nay katapusang kanang silot ng mga pagantos. O kinsa man ang mga nahisakop sa Gog ug Magog, katong mga tao nga wala mo dawat ni Jesus Christ, katong mga tao nga nagkinabuhi gyapon sa unod, nagkinabuhi gyapon sa tawhanon, nagkinabuhi gyapon kalibutanon. Mao nang kitang mga Kristohanon, unsa may imong karatula, unsa may imong simbahan, importante nagkinabuhi kang Dios non, nagkinabuhi kang langit non, espirituhanon, ug wala tay laing gisentro ang plano lamang sa Ginoo. Kay mao nay mga buhing ebidensya nga dili gid ta sama sa dili ta mahimong sakop sa Gog ug Magog. Kay ang mga sakop sa Gog ug Magog mga kaigsuonan mao katong mga tao nga na misopil o nagbugal-bugal o nanamastamas sa ngalan sa Dios. Sa krus ng Kalbaryo, dahil ako'y inibig mo, dahil ako'y inibig mo, dahil ako inibig mo. Pagkanindutan ng mga igsoon at tungod sa paghigugma sa Dios, siya nagpadala sa iyang bugtong anak nga mao si Ginoong Hesukristo. O bisan kung dili kaya o makaingon ta sa prayer ni Hesukristo mga kaigsuonan, matud pa kung mahimo kuha kining kupas mga kasakit apan tungod kay dako kay ang gugma sa atong Ginoong Hesukristo, sa matag usa ihatang gipakamatian o giantos ang tanan dito sa cross aron ikaw ug ako maluwas tungod sa gugmas Ginoo. Awit makalangit, milagroso. Mayong gabi ni Leo Balsa, mayong gabi, mayong pagiguban, dalaygon ang Dios magpanalangin. Ako kamong gidasig mga kigsunan nga atong i-share gyud ang ato nga programa. Labi na gyud sa ato ang mga kailag higala og sa inyo pong pamilya. Kayang higpit ng kaayuhan, ikaw Ginoo, walay laing ngalan na puno sa himaya. Atong hinumduman mga kigsunan ang pagkamilagroso sa Dios, ang pagkagamhanan sa Dios. Masinatian lamang nis mga taong may pagtuo kaniya. Ang tao nga naay pagtuo sa Ginoo nagkinabuhi sa pulong sa Ginoo. Ug unsaon nato pagkinabuhi kung wala tay panahon sa pamalandong, pagpaminaw, pagkat-on. Muna nga ang tao nga nagkat-on na malandong og nagpatudlo og nagtuon sa pulong sa Dios, nagpakita nga mao kana sila ang makasinatis pagkagamhanan sa Ginoo. Matud pa mga kaigsuonan sa ato ang mga igsuon sa nga naa sa nagalaing mga lugar. Matud pa pastor, daghan silang mga pangutana mga kaigsuonan o doon na po'y manghangyo. Matud pa nga mas maayo gyud nang naay
awit makalangit. Muna nga maka-request na gyud ang tanan, no? Sa ato nga pagbalik pila ka adlaw, pila ka gabi itang wala mag-live tungod kay nipahuway ko sa makadiyot human sa among trabaho sa simbahan. Kay medyo na baguhan ang akong lawas mga kaigsuonan sa paghalo og mga semento nga pertig yung pong dagana. Una nga nipahuway ko og duha ka gabi, no? Duha ka gabi wa tay live. Mayong gabi ni Freddy Aquino matud pa. Mayong gabi pastor, dalaygon ang Dios o dalaygon ang Ginoo sa imong kinabuhi pastor. Sa akong kwarto nga gigdaan unya mihigda pod siya sa akong gihigdaan unya pastor, ako daw siyang gihangyo nga pandungan ko niya unsay paot pasabot. Tamgo pastor, ang kisamay imuhang pastor, akong kwarto nga gigdaan kisamay imong kauban. Sige. Wala murag wala man ni mahuman. Mayong gabi diha ni Ma'am BT Wong nga nanuka diha sa subdivision Maria Luisa, Cebu. Mayong gabi nimo diha Ma'am BT, ang Dios magpadayon sa pagpanalangin. Kumusta mo diha Ma'am? Si Eileen Angeles Umba, mayong gabi si Emails Francisco pastor, unsa man di ay imo gisilungan nga sikta. Kung hisgutan na sikta pertin daghana mga kaigsunan. Sa una, nagdako ko sa Pentecostal Assemblies of God. Assemblies of God yun ko nagdako. Unya ang akong papa kay magwawaliman, nagtukod og simbahan si papa kapito kahigayon. Kapito kahigayon sumala pod sa pananaon nga iyahang nadawat gikan sa Ginoo. Amonay nasinatian na mo sa pagdumala ni Papa sa mga puluhaton sa Ginoo. Og naatoy simbahan nga gitukod ni Papa, Iglesyang Balaan. Og naay mga panahon mga kaigsunan nga mutukod na pod og laing simbahan, pero ang ako agyong nadak-an mga kaigsonan, nagtubo gid ko sa Assemblies of God, Pentecostal Assemblies of God. Unya tungod kay naa man gyud mga panahon nga dadon ta sa Ginoo sa naglaing mga lugar o sa pagpanarbaho, mo nang makasulod pud ta og nagkalain-lain nga mga sikta. Pero usara gyud ang ako ang gipangita kanang nagtudlo sa Biblia. Bisag unsang klaseng sikta basta kay nagtudlog Biblia, mao nay pinakanindot nga doktrina, og dili ta malayo og dili pud ta malibungan maghisgot sa kaluwasan. Muna nga bahin sa sikta mga kaigsuonan, basta bisag unsang sikta ha, basta kay nagtudlo sa pagtulunan sa atong Ginoong Jesucristo og nagkinabuhi sumala sa gitudlo sa Ginoo dihas Biblia, mao nay pinakaimportante. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Nelvert Tio. Mayong gabi pastor, watching from Bindoy. Request kog song Gugma Mo. Gugma Mo by Influence. Na by Gugma Mo. Sa Gugma. Gugma Mo. Ako sa nga pangitaon daan kung naabaning Gugma Mo ha, Sister Norberta. Ikaw ang bugtong paglawaning kinabuhi ko. Sa itugin ko ang nananiha. Okay, naadi ay. Pero ako saning ipatukar ang mga request dere nga nahiuna sama aning imo tanan. Sige, imo tanan. Ako saning tagaan og pagtagan ang awit makalangit nga imo tanan. Sige, ako sang pangitaon diri alang sa nag-request ni aning maong awit ha. Ako saning pangitaon imo lang. Siguro siguro ni imo lang, no? Unya ako po ning taganong pagtagad ang uban pang mga kanta, no? Request kanta imo tanan pastor. Imo tanan. Imo lang ha. Mora ni ako ang mahatag usa ha sa nag-request aning imo tanan.
pagpaminaw Amo ni tanang kalapa Ate Elvie Elsa de Villeras. Maayong gabi sa mga de Villeras family. O Diyos Maayong pakiguban ni Rizal. Maayong gabi, Pastor. Maayong gabi ni Nars Buyan o ni Ariel Biserio. Maayong pagpaminaw. Si Felix Dapar Lumod. Maayong gabi, Pastor, ug sa tanang viewers, and God bless you, Pastor. Si Joyce Amorilio Buntog Navales. Maayong gabi, Pastor. I'm watching from Amag, Bayabas, Surigao del Sur. Maayong pagiguban ni Emilio Gabugos. Good evening, Edwin Rabayas. Maayong gabi, Pastor Gideon, ug sa tanan na minaw karon ug sa tibok nimong pamilya. God bless, Pastor. Oras ato nga programa alas 7:04 na sa kagabion. Paday na minaw sa mga awit magkalangit. Diri sa itong programa ang pulong magkinaboy ko uban sa awit makalangit, imo lang. sulod ning dughan ko pagpaubos o pagsali ang kaugmaon ko kanimo lang ang tanan imo ang langit o yuta bisan pang kawanangan imong tanan imo ang tanang kadungganan pasidungog ug pagday paghimaya pag-awit imo ang langit ug yuta. Kuno na mo'y mga pangutana, pwede rin yun na ipaabot diri sa itong programa. Og ako yung gidasig ang matag-usa sa pag-share ni ini ngadto sa inyong mahigalag kaila. Ayaw ni ihikaw aron sama sila kanimo kanako makadungog na pusad sa pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Dios mao'y atong gikinahanglan nga masabtan og mao'y atong maikinabuhi samtang nagpuyo patas kalibutan. Kay kung mamalandong bitaw ta mga kaigsuonan, ang panahon pertirag yung dali murag bag-o patang ka eskwela, high school, elementary. Karon naghanag mga pamilya. Apan ang munay giingon gyud nga mubo ra gyud ang panahon, mubo ra ang kinabuhi sa tao. Ang kamubo mga kaigsuonan atong ampingan og atong kana bitaw nga gamiton sa pagpangandam sa dapit, alang sa dapit nga wa nay katapusan. Dunay duha ka dapit nga wala nay katapusan, langit ug ang impierno. Ang impierno wa na punay katapusan, wala na punay katapusan, lamang na ang kasakit, na ang grabe nga kanang kaguliyang o pagantos nga walay sama. Pero kanang dapit nga langit nga walay katapusan, na diha ang gipakita nga kaharuhay, unya kalipay, kalinaw, o naa diha ang presensya sa Dios nga mo'y tuburan sa tanan, maoy gikanan sa tanan nga kalipay, kalinaw, ibin wala na ikasakit ug wala na gyoy ka subanan sa maong dapit. Og tungod sa gugma sa Dios mga kaigsuonan, ikaw ug ako giampingan o giandam tas Ginoo aron makaasod ta didto. Ang giklaro dinhi mga kaigsuonan kana ragyo nga maandam bitaw ta sa pagsulod sa dapit nga wa nay katapusan, dapit nga wala nay kasakit. Wanay rason nga nung doon na tayo programa ang pulong mo kinabuhi ko. Kay diris ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko, diri ta gilig-on o gipahinumduman aron mahimong andam ta sa tanang panahon sa pag-atubang sa Dios nga atong gialagaran. Akong kinabuhi kalang kusog ug pagbati ang kaalam-bahan di Ayaw hikaw ang ato ang programa ngadto sa inyong mga kaila, ayaw sila ayaw ni idalo ngadto nila i-share gyud. Ang pag-share ni ini dili gyud bugat og dili lisod. Ang imo hara gyud mga kaigsuonan gugma
sa pag-share ni ini ngadto nila. Awit magkalangit, ikaw ang kusog, diri lang sa to nga programang ang pulong mo kinabuhi ko. Ikaw ang kusog kanako, kalipay o dalampanan, muabot man ang problema, walay mahika pahimot. Mayong gabi ni Velito Inero. Request kog song Pastor Awit Makalangit, sukad ako nahibali. Sige, ako ra ning screenshot para ato ra ning mataga ag pagtagad. Sa mga nag-request no nga ako gyung nabasa diri, ako ra gyud nga ipasunod para dili pod masayloan ang uban. Mayong gabi ni Edith Lumanda. Good evening Pastor Gideon, pa-shout out sa akong bana Lino og sa akong mga apo si Cladit og si Nathan. Mayong gabi ninyo diha. Si Nathan mao ni ang propeta nga mi-review kang David o niya nindot kay kasing-kasing si David madinawaton, naghinulsol siya umuna nga kung imong lantawon sa kinabuhi ni David, si David nga mahinulsolon og wa na gyud siya mobalik sa pagpakasala mga kaigsunan, gihatagan siya sa Ginoo anak nga malamon nga mao si Haring Solomon. Unya namatay si David nga tiguwang na gyud pagkaayo. Unya nindot sad ang iyang kamatayon, walay gibiling problema no. Mayong gabi ni Alfredo Idoria Ponce. Pastor, good evening uban sa imong pamilya ug sa tanang mga viewers, and shout out ko diha sa akong pamilya Batabaw, Buena Vista, Agusan del del Norte, del Sur. Sa akong wife si Christiana og sa akong mga tulo ka mga dalaga kang Princess Alicia og si Vanessa. Nangayo ko Pastor og full protection kanila diha sa Pinas og sa ako andiriya sa Dubai. Sige, ubanan mo sa Ginoo Sir Alfredo Idoria Ponce. Ang Dios magapanalangin og ayaw lang gyud kalimot sa paghigugmas Ginoo kay maunay iyahang pamaagi aron dili mo abot kana bitawng gitawag kalaglagan. Kay ang Ginoo sa iyahang saad diha sa Salmo 91:14 andam siyang muluwas sa mga taong nahigugma kaniya. Monang ang sugo sa Dios gikan sa daang panahon, daang kasabutan hangtod sa bag-ong kasabutan, higugmaon nato ang Dios sa tibok kusog, sa tibok kalag, sa tibok kasing-kasing, sa tibok kunahuna. Ang mga buhat nga nagpaakita nga gihigugma nato ang Dios, kanang gituman nato ang iyang mga sugo. Unya dili gyud nato kalimtan ang mga pasidaan, mga pamaagi sa Dios ug mga mensahe sa Ginoo. Sigurohon natong ikinabuhi kay naa gyud diha ang kaluwasan. Kay sama sad sa panahon ni Abraham, si Abraham sige siyag ampo sa Dios alang sa ihang pag-umangkon si Lot dito sa Sodoma Gomora. Unya gitubag gyud sa Dios ang tanang mga hangyo ni Abraham. Sa diha nga giluwas na sa Dios pinagi sa mga anghel ang pag-umangkon ni Abraham nga mao si Lot, mga igsoon giluwas sila nga dunay instruction ang Dios. Ingon ang Dios pinagi siya mga anghel, sige lakaw mo anang duol nga barangay, sa kasikbit nga barangay, adto mo dangop, pero ayaw gyud mo paglingi kay kung mulingi mo patay gyud mo. Wa gyud mahitabo mga kaigsuonan ang pagsunod sa instruction sa mga anghel. Misupak gyud ang asawa ni Lot. Sa dihang milingi ang asawa ni Lot, patay gyapon. Muna nga ang pag-ampo mga kaigsuonan mahimo ni siyang epektibo ug masinatian sa tao nagkinabuhi sa pulong sa Ginoo. Mayong gabi ni Teresa TC, Lunlun Bulawan Pastor. Sige.
Ako raning tagaan og pagtagad. Oras sa nga programa, alas 7:13 na sa kagabion. Awit makalangit sama sa suba, Jubert Madira Music. Rizal Rindoki, maayong gabi. Si Ilimi si Manayan, paborito kaayo na namo sa akong anak pastor. Amo ng kantahon kung mag-video kay. May shout out palihog. Okay, salamat kay. Leo Balsa, pastor, request ko labot. Sige. GPC Santiago, wow, lipay ko na Jud Live si pastor. Good evening, pastor Gideon. Salamat kay GPC Santiago. Glory Donenor, Donairi Fortuna, pastor request, pwede request awit Magkalangit Labod. Sige. Si Girly Salvia Pigalan, maayong gabi pastor, watching from Lapasan, Clarin, Misamis Occidental. Ninskili, maayong gabi diha ninyo sa imo nga pamilya pastor. Gimingaw gyud ko sa imong programa nga karon na balik pastor, magsige ra gyud kog atang mag-live ka. Salamat kaayo nga nabalik na gyud dalaygon ang Ginoo sa imong pamilya. God bless you. Salamat sa Ginoo sa duha nato ka gabi o duha ka adlaw natong pahuway. Kay gikan ko sa pag flooring sa ato ang simbahan. Actually wala pa gyud mahuman pero gamay na lang gyud kulang ang ato ang flooring kay medyo matudpas mga nakakita, medyo kana bitaw nga ligon gyud nga panga flooring kay kuan man kanang standard gyud ang iyahang pagsukod unya ang atong gigamit nga mga kabilyasad sa atong flooring 10 mm unya medyo dugol-dugol ra pug gamay inana ka ligon ang ato ang gihatag no sa Ginoo aron atong halaran simbahon o pasidunggan ang Dios ni anang maong David. Mayong gabi ni Matias Sato, mayong gabi Pastor Gideon ug sa tanang gasunod sa pulong mo kinabuhi ko dalaygon ng buhing Dios. Ugma ra ko mag-replay pastor kusog ulan sa Bohol ika ni Sister Bibian. Padayon Sister Bibian, ang Dios magapanalangin kanimo sa imong pag replay sa ato nga programa. Si Tilix Zapar Lumod request kog awit Magkalangit hangtod may kinabuhi. Si Tres Chicas, good evening Pastor Gideon watching from Washington. Ang Dios magpanalangin ninyo diha Tres Chicas. Herbie Remis Espinosa, good evening Pastor Gideon Candelario. Mayong gabi sa si Elena Villarin. Mayong gabi Pastor watching from Abuyog Liti. Pwede tugtog sa kanta adto sa langit. Mayong gabi ni Ilimi si Madayan watching from Guadalupe, Cebu. Si Papi Lumakwas, mayong gabi Pastor watching from Mandaluyong City. Oy, mayong gabi, mayong pagpaminaw diha sa Mandaluyong City. Kumusta mo? Ilang Papi Lumakwas. Si Chris Rondin, mayong gabi diha Pastor ug sa tanan watching Barangay Inapoy, Kabangkalan City. Sa si Sundi, maayong gabi Pastor. Si Brian Ali Malitipad, maayong gabi Pastor watching diri sa Las Navas Prosperidad Agusan del Sur, Dapatilia Familiar Kasong Pastor Lili. Maayong gabi, maayong pagiguban sa mga moreple, ilabi na ni Jolito nga nanon ka dias Canada og ni Sister Nori no diha sa Hong Kong. Maayong gabi og maayong pagpaminaw sa Moriple pod si Sister Marsal. Maayong gabi diha sa may pagpaminaw, maayong pakiguban diha sa Sweden. Ang Dios magpadayon sa pagpanalangin. O Diyos, gihinluan mo, walay makapugong sa pagdaig sa ngalan mo. Ako sang andam-andamon ang mga awit Magkalangit nga gipaabot diri sa nga programa. Sa kinabuhi ko, walay makapugong sa pagdaig sa ngalan mo. Walay makapugong sa pagdaig sa ngalan mo.
Awit makalangit tumawag ka. Diri lang sa tong nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Minsan ay dumarating ang mga Ang request ni Sister Teresa Tisi, Lunlun Bulawan, murag kani sigurong langit ang hinungdan. Lunlun Bulawan ang paglaktan mo siguro ni Sister Teresa, no? Sige, ako rin yung iandam diri sa itong programa. ngunit nanatili pa rin sa buhay mo. Si Girly Salvia Pigalan, Pastor, prayer request ko, schedule opera sa akong mata karong Lunes. Ang Diyos maghatag kalampusan, Sister Girly. Og Marayo Yaso, maayong gabi, Pastor, maayong gabi, may pagpaminaw. Humana ning awit magkalangit mga kigsunan, nga langit ang hinungdan, tawag sa pagkabalaan, dahil langit ang hinungdan, hinahinay tag-aginod sa ato ang paghisgot sa pulong sa Ginoo. Diha sa Gipadayag Kapitulo 5. Sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Bakit minsan kahit dali nating lumimot sa Panginoon, sa oras na tayo sa gana? Kapag dumarating na ang mga kagipitan sa buhay mo, saka ka palang tatawag sa Kanya. Huwag mawala ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mo may handang tutulong sa'yo, nagtitibay si Jesucristo. Sabi ng Panginoon, tumawag ka. Mayong gabi ni Inkan Mulas Lobo, mayong gabi, Pastor. Prayer request ko, umaabot na ako nga si Sarian maging okay ang tanan. Salamate ang Ginoo, Sister Inkan, Inchan, no? Inchang ba? Ang Dios maghatag og kalampusan sa imuhang pag karong umalabot nimo nga pag kuano si Sarian. Sige. Si Felisa Lopez, maayong gabi, Pastor, watching from Argao, request ko walay rason. Mayong gabi ni Inday Dorlin, matud pa thank you Lord sa time nga gihatag nimo kang Pastor Gideon. Good evening, Pastor, sa tibok mo nga pamilya o sa pamilya sa pulong mo kinabuhi ko. Sister Jocelyn Caniedo, Ridobla, mayong gabi, Pastor, request o Jesus dalaygon ka. Pastor, palihog ko langit makalangit, langit makalangit, katapusang dihog. Awit makalangit siguro. Pastor, request kog labod. Sige, ang labod murag layo-layo pa. Kay naapay awit mga igsuon nga gihulat nato. Langit ang hinungdan o niya naapagid ani gugma mo, no? Sige. Langit ang hinungdan naapagid diri. Ako ning ipasod ang langit langit ang hinungdan diri sa tong programang pulong mo kinabuhi ko.
request awit makalangit no. Dulngan ko Liubal sa request ko glabod para sa atong maging suon nga naghambing sa ilang mga sakit o nangita sa ilang kaayuhan. Inday Dorlin, request pastor awit panalangin. Onya Philly Impas, request kong kanta pastor ginikanan. Napagito'y ginikanan no. Sige ako raning katahon ni ginikanan. Onya human aning ginikanan wato na ta sa paghiskot sa pulong sa Ginoo. Ang pagkalatan ko, igsoon ko. Kaigsuonan ko, dasigon ko kamo. Nga kitang tanan, panahon ng magbago. Sa hinulsulan ta ang tanang kasalanan, ug likayan ta ang tanang kahilayan. Dito sa langit kalipay maangkon mo, ug wa na'y luha mo aga sa mata mo. Ang pagkalatan mo, igsoon ko. Dito sa langit kalipay maangkon mo, ug wa na'y luha mo aga sa mata mo. Lunlon bulawan ang pagkalatan mo, igsoon ko. Igsoon ko. Igsoon ko. Igsuon ko. Sige. Okay, ako ang kantahon mga kigsonan ang awit nga gi-request dere. Ginikanan. Ginikana bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan ikaw ginikana. Bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan. Kabataan karon ang aygong karon sa gadget kontrolon, sa module paansiron, ayaw gayot pasagdahi ang cellphone mo tagoy. Kaugmao nila naas pagdumalay, kaginikana. Bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan. Kabatanunan karon ang iyong giyahan, sa Bible tudloan aron na ay pamatasan. Ayaw gayot pasagdahi sa email paundangan,
aron makataro pag-eskwela'y kaginikanan. Bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan ikaw ginikanan. Bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan ikaw ginikanan. Angay magmainam buon, pulong sa Dios tipigan. Kay wakas Pinoy anan, ikay magmainam pingon. Kay ikaw ilang panagingnan, kung buhaton mo kini, ikaw mapulahan, ikaw ginikanan. Bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan ikaw ginikanan. Bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan tudloi, pamatasan. Responsibilidad sa mga ginikanan ang pagtudlo gyud sa mga kabataan. Atong hinumduman, ang unang pastor sa atong mga kabataan, kita nga ilang mga ginikanan. Ang unang magtutudlo, ang unang maestra, ang unang maestro sa atong mga kabataan, kitang mga ilang ginikanan. Dalaygon ang Dios nga padayon magpanalangin sa atong nga panag-uban. Akong gihangyo mga kigsona na matagusa sa pagkuha sa inyong nga Biblia. Ablihi diha sa Gipadayag Kapitulo 5. Gipadayag Kapitulo 5, sugod ta sa versikulo 1. Ingon dinhi ang linukot nga basahon og ang nating karnero. Versikulo 1 nag-ingon, nakita ko ang usa ka linukot nga basahon diha sa tuong kamot. Niadtong naglingkod sa trono, gisulat kini sa sulod og sa gawas og gisiluhan og 7 ka silyo. Og nakita ko ang usa ka gamhanang anghel nga nagsinggit. Kinsabay takos nga motangtang sa mga silyo o mubukhad sa linukot nga basahon. Apan walay bisan kinsa sa langit o sa yuta o ilalom sa yuta nga makabukhad sa linukot nga basahon o makakita sa sulod niini. Naghilak ako pag-ayo kay wala may nakaplagan nga takos sa pagbukhad sa basahon ug sa pagtan-aw sa sulod niini. Unya usa sa mga pangulo miingon kanako, ayaw paghilak kay ang leon sa banay ni Juda, ang gamhanang kaliwat ni David, midaog ug makatangtang siya sa 7 ka selyo ug makabukhad sa linukot nga basahon. Unya nakita ko ang usa ka nating karnero nga nagtindog taliwala sa trono nga gilibutan sa 4 ka buhing binuhat. Og sa mga pangulo sa nating karnero daw miagig pagkamatay, may 7 kini kasungay og 7 ka mata nga mao ang 7 ka espiritu sa Dios nga gipadala ngadto sa tibuok kalibutan. Miduol ang nating karnero o gikuha niya ang linukot nga basahon gikan sa tuong kamot ni adtong naglingkod sa trono. Sa dihang gihimo niya kini ang 4 ka buhing binuhat ug ang 24 ka pangulo ng hapa atubangan sa nating karnero. Ang matag usa kanila may dalang alpa og mga bulawang panaksan nga puno sa insenso nga mao ang pag-ampo sa katawhan sa Dios. Nag-awit sila og bag-ong awit
takos ka sa pagkuha sa linukot nga basahon. Ug sa pagtangtang sa mga silyo niini, kay gipatay ka og pinaagi sa imong dugo, gitubos mo ang katawhan alang sa Dios. Gikan sa tanang banay, pinulungan, katawhan o kanasuran, gihimo mo silang gingharian sa mga pari aron mag-alagad sa atong Dios. Og maghari sila sa kalibutan. Og mitan-aw ako pag-usab, og nadungog ko ang libuan kalibong mga anghel, nag-alirong sila sa trono uban sa upat ka buhing binuhat og mga pangulo, og nag-awit sila makusog ang nating karnero nga gipatay, takos sa pagdawat sa gahom og sa bahandi sa kaalam og sa kusog og dungog sa himaya og sa pagdaig. Og nadungog ko ang tanang binuhat dito sa langit dinhi sa yuta og sa ilalom sa yuta og sa dagat, ang tanang binuhat sa tibok kalibutan, og nag-awit sila nga nag-ingon alang kaniya nga naglingkod sa trono og alang sa nating karnero, ang pagdaig dungog himaya og gahom hangtod sa kahangturan. Og mitubag ang upat ka buhing binuhat nga nag-ingon amen, og nanghapa ang mga pangulo og misimba. Dalaygon ang Dios mga kigsuonan nga nagpahinumdom sa matag usa nga didto sa gingharian sa Dios sa bagong langit baong yuta mga kigsuonan, sumala sa gipakita sa Dios nga pananaon ngadto siyang alagad aron mahisulat kining mga pulonga nga mahitabo sa umalabot nga maoy ato gayong nga masinantian og masaksihan sa panahon nga kita makasulod na sa bagong langit. Kini maong pananawon mga kigsuonan, umalabot kini. Mao kini mga pananawon nga kinahanglang mahitabo og wala pa mahitabo. Mahitabo lamang kini mga kigsuonan sa panahon nga ang atong Ginoong Hesus mo balik. Ang atong Ginoong Hesus mga kigsuonan ikauban na sa mga katawhan nga iyang gipakamatyan, katawhan nga iyang gitubos. Kay diin didto mga kigsuonan gipakita ang mga katawhan nga gipili sa Dios, ang 12 ka tribo ug ang 12 ka mga disipulo sa atong Ginoong Jesucristo. Og diha giklaro mga kigsuonan gikan sa bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 14, diha giklaro nga walay lain nga makabukhad sa basahon nga linukot mga igsuon kundili si Ginoong Jesucristo lamang. Ang atong Ginoong Jesucristo mao lamang ang makabukhad sa linukot nga basahon. Ang linukot nga basahon mga kigsuonan, ang unod niini kung imo ni siyang tun-an pag-ayo, nagpakita ni sa kinatibuk ang plano sa Dios. Diha makita ug diha makatunan, mahibaw-an ang kinatibuk ang plano sa Dios. Anang unod or sulod anang linukot nga basahon. Og kanang 7 ka silyo mga kigsuonan, naghatag na og mensahe sa matag usa sa mga tao nga ningtuo og misunod kang Kristo Hesus. Ang 7 ka silyo mga kigsuonan, simbolo lamang kini sa 7 ka mga kinaiya, mga igsuon kus Ginoo nga gipakita diha sa libro sa gipadayag. Ang giklaro dinhi mga kigsuonan kus Ginoo ang linukot nga basahon og ang nating karnero. Ang pinaka punto nga mensahe dinhi mga kaigsuonan, ang linukot nga basahon og ang nating karnero. Og ang nating karnero mao walay lain mga igsuon, mao lamang ang atong Ginoong Jesucristo. Siya lamang ang dunay authority, dunay katakos og angayan sa pagtangtang, sa pag-abli sa basahon nga linukot o linukot nga basahon mga kaigsuonan kus Ginoo.
Kay matud pa dinhi sa atong gibasa, siya lamang ang nagmadaugon. Siya lamang ang naghatag og kadaugan sa tanang katawhan. Gihatagan kita niya kadaugan, pinaagi siyang sakripisyo. Pinaagi sa iyang mga pailob, pinaagi sa iyang pagpaubos. Atong hinumduman mga kaigsuonan kung giunsa ta pagdaog sa atong Ginoong Hesukristo. Giunsa pag-angkon ang kadaugan. Mga igsuon ko sa Ginoo, dili pinaagi sa paghari-hari, dili pinaagi mga kaigsuonan sa pagbuot-buot, o dili pinaagi sa kanabitang pakitag isog mga igsuon, kundili pinaagi sa tumang pagpaubos, tumang pagpailob. Diha ta daog sa Dios. Diha ta nakabatog kadaugan, kalampusan sa tuman niyang pagpailob, tuman niyang pagpaubos. Kay ang gipakita sa atong Ginoong Hesukristo mga kaigsuonan, kinaiyang mapaubsanon, kinaiyang mapailubon, og ang tao nga mapailubon, mapaubsanon, mudawat na sa bisan unsang mga sugo. Mao na nga si Ginoong Hesus miingon sa panahon nga siya hapit na ilangsang, sa panahon nga hapit na ihalad ang iyang kaugalingon dito sa cross aron pagtubos sa tanang sala sa kalibutan, miingon ang atong Ginoo nga kung mahimo kuha kining kupas sa makasakit, apan miingon gyapon siya, apan ang imong pagbuot o Dios mao'y matuman. Og diha mga igsuon sa ato ang gibasa diha sa kapitulo 5, diha nato makita nga gipasidunggan ang Ginoo. Gipasidunggan ang Dios mga kaigsuonan, ang atong Ginoong Hesukristo mga igsuon ko sa Ginoo. Pinaagi sa mga awit. Diha nato makita ang pagpasidungog kung giunsa ug unsay rason nganong siya gipasidunggan mga igsuon. Diha sa bersikulo 13 matud pa dinhi, og nadungog ko ang tanang binuhat didto sa langit, dinhi sa yuta ug sa ilalom sa yuta ug sa dagat, ang tanang binuhat sa tibuok kalibutan, og nag-awit sila nga nag-ingon, alang kaniya nga naglingkod sa trono ug alang sa nating karnero, ang pagdaig, dungog, himaya, gahom, hangtod sa kahangturan. Diha giklaro mga kaigsuonan nga ang pagsimba, ang mga pagdaig, alang lamang sa Dios Amahan ug alang lamang sa ato ang Ginoong Hesukristo. Diha giklaro nga duha gyud ni sila ka persona, ang Amahan ug Anak. Dili gyud ni usa ka persona. Lahi ang persona sa Amahan ug lahi sad ang persona sa Anak. Og lahi sad ang persona sa Balang Espiritu nga gipakita sa panahon nga gibunyagan ang atong Ginoong Hesukristo. Manay gipakita sa Biblia nga dili sad madawat sa uban nga mga tao nga nagsultis pulong sa Ginoo. Kay alang pod sa ilaha mga igsuon nga ang Dios og ang Anak og ang Espiritu usa ra gyud na ka persona. Og ang gipakitang persona mao ra gyud ang persona or person og ang dagway sa atong Ginoong Hesukristo. Pero ang gipakita o gipasabot diha sa Biblia, ang Amahan, Anak ug ang Espiritu tagsa-tagsa gyud sila og kanang persona. Lahi gyud sila persona. Ang gipakita dinhi mga kaigsuonan nga ang atong Ginoong Hesukristo siya gyud ang gihatagan og authority. Naa niya mga kaigsuonan ang gahom, authority, otoridad sa pagtangtang o pag-abli sa linukot nga basahon mga kaigsuonan. Tungod kay siya man ang siya man ang nagmadaugon. Mato dinhi sa awit mga kaigsuonan nga takos ka sa pagkuha sa linukot nga basahon sa pagtangtang sa mga selyo niini, kay gipatay ka
og pinaagi sa imong dugo, gitubos mo ang katawhan alang sa Dios. So dinhi giklaro mga kaigsunan nga ang kamatayon di ay ni Ginoong Hesukristo, ang pagtubos di ay mga igsuon sa atong Ginoong Hesukristo sa tanang sala sa mga tao, kini nagdalag kadungganan, kini nagdalag himaya sa Dios Amahan. Kining tanan alang sa Dios mga kaigsunan kos Ginoo. Nga mato dinhi, gikan sa tanang banay, pinulungan, katawhan o kanasuran, gihimo mo silang gingharian sa mga pari, aron mag-alagad sa atong Dios ug maghari sila sa kalibutan. Diha sa bersikulo 10 mga kaigsunan, diha giklaro nganong ang tanang mga tinun-an ni Jesus Christ makaampo nas Amahan tungod kay kabubuton ni sa Dios mga kaigsunan ug trabaho ni sa atong Ginoong Hesukristo nga ikaw ug ako mahimong gingharian sa mga pari. But ipasabot mga kaigsunan, makaalagad gyud ta sa Amahan. Makadaig ta sa Amahan. Ang atong mga pagdaig, ang atong pagpasalamat, ang atong mga pagampo, dawaton na gyud sa Amahan. Dili pareha sa unang panahon mga kaigsunan kos Ginoo diha sa daang kasabutan nga ang mga tao nga mutuo sa Dios Amahan pinaagi sa mensahe ni Moses, pinaagi sa pagsangyaw sa mga propeta, dili sila makasimba direct sa Amahan. Dili sila makasangpit direct sa Amahan. Mga kaigsunan, kinahanglan muagi pa sila sa mga pari nga gitagaag katungdanan nga maoy muhatod sa mga mensahe gikan sa mga tao ngadto sa Dios o gikan sa Dios ngadto sa mga tao. Pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo, giputol ka ng maong sistema sa pagpakigsulti sa Dios. Giputol mga igsuon sa pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo. Kaysa wala pa mga igsuon miabot ang atong Ginoong Hesukristo, ang sistema sa daang panahon mga kaigsunan, ibin gani sa paghalad, mga igsuon daghan kaayong mga makaingon tang halad-halad kaniadto nga gipakita diha sa daang kasabutan, may tungod sa paghalad alang sa sala, paghalad alang sa pagpapa sa sala, paghalad mga kaigsunan alang sa kanang paghinlo. Daghang mga halad-halad. Unya kung doon na sila'y mga hangyo, mga yango-ngo, kinahanglan iagi sa mga alagad sa Dios. Sama kang Moses, ngadto na sa mga pari sa karaang panahon, o ngadto na sa mga propeta. Gani mga kaigsunan, si David na kigsulti sa Dios, pinaagi sab kang Nathan sa diha nga si David nakasala sa Dios. Pero sa dihang miabot ang atong Ginoong Hesukristo, ikaw nga mindawat og mituo kaniya, makahimo na ta sa pagampo ngadto sa Amahan. Manang imong makit-an nga gitudluan ta sa pagpangamuyo sa Amahan, nga dili na moagi pa og mga lain-lain nga mga tao. Og wala ni masakpi sa uban. Nganong kitang mga tao, mga kaigsunan, kitang mga magtotoo, kitang mga Kristohanon, kitang sumusunod ni Jesus Christ, direct ta sa Dios. Munang direct to God ang ato ang pagampo. Nganong direct to God? Tungod kay maunay gihimo ug maunay gitrabaho sa pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo. Gani iyang gitudluan gyud ang iyang mga apostoles, ang iyang mga tinun-an, ang iyang mga sumusunod. Iyang gitudluan kung unsaon pagampo. Pwede na tang makaampo mga kaigsunan sa Amahan. Og ang kasiguruhan nga madunggan ang atong pagampo, dawaton sa Amahan ang atong manghangyo, tubagon sa Amahan ang ato ang mga gipangayo mga kaigsunan, ang asyuran pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Mao bitaw nang sa dihang nagtudlo si Jesus Christ, wala gyud siya magtudlo mga kaigsunan nga kung magampo mo, duol pa mo sa naglaing mga tao, or duol mo sa mga propeta,
Kung mag-ampo mo sa amahan, inaani ang pag-ampo nga hangyo ang mga propeta nga sila mag-ampo sa amahan. Or kaha, hangyo ang akong inahan nga si Maria, adto mo pag-ampo sa akong inahan nga si Maria aron dunggon mo sa amahan. Wala gyud na niya gitudlo. Wala na niya gipakita og wala gyud na manato, dili gyud na nato makit-an nga pamaagi mga kaigsunan. Ang gipakita og gitudlo nga pamaagi sa atong Ginoong Kristo aron aduna tay kasiguruhan nga tubagon dawaton sa Dios ang atong mga hangyo, ang atong mga pag-ampo, dawaton sa Dios ang atong mga halad, mga igsuon ko sa Ginoo, direct ngadto sa amahan pinaagi sa ngalan ni Jesus Christ. Muna miingon siya nga pag-ampo kamo sa manini, amahan amo nga naka sa langit. Wala mo ingon si Jesus Christ nga, hala, kung naakay ipaampo, duulan ning tawhana, duulan ning propitaha, sa panahon nga ikaw ug ako, mingdawat na ni Jesus Christ, mipuyo si Jesus Christ atong kasing-kasing, mingtuo ta, mga igsuon nga sinsiro nga pagtuo nga naagyod ang atong Ginoo sa atong kinabuhi mga igsuon, makahimo na gyud ta sa pag-ampo sa amahan. Makahimo na gyud ta sa pagpangamuyo sa amahan ug dili gina pakyason sa Dios. Diha sa Old Testament ug New Testament adunay kalahian ang ipakita mga kaigsuonan. Ako saning sudlan og awit makalangit sa gugma. Diri lang sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Grasya mo na daw sama sa luwong. Okay, balik ta mga kaigsuonan. Ako rin ipadayon og paghatag og panahon kini nga awit nga sa ang gugma. Padayon ta mga igsuon sa ato ang gisgutan diha sa Gipadayag. Gipadayag kapitulo 5, no? Diha sa Gipadayag kapitulo 5 mga kaigsuonan, diha giklaro nga ang ato ra gyud Ginoong Hesukristo maog ra gyoy makaabli sa basahon nga linukot o linukot nga basahon. Nga diin gisudlan diha ang gisulod diha ang tanang plano sa Dios alang sa tao. Ug walay bisan kinsa nga makaabli ana, dili ang tao, dili ang mga apostoles, bisan kinsa nga nahimong alagad sa Dios gikan sa Old Testament o New Testament, walay bisan kinsa nga makaabli. Muna nga kung doon na may mga tao sa umalabot ng panahon nga moangkon nga siya mo'y moabli, siya mo'y gitagaag Yahweh, siya mo'y gitagaag authority, dili na mahitabo. Tungod kay ang pulong sa Dios nga atong nabasa diha sa Biblia, mao ra gyud nay matuman. Wala nay lain pang tao o lain pang binuhat nga gitagaag authority sa amhan sa pag-abli sa basahon nga linukot. Gawas lamang sa atong Ginoong Hesukristo. O kining maong mensahe mga kaigsuonan magtudlo ni kanato aron dili gayud mailad ang matag usa. Dili ta dapat magpailad sa umalabot nga mga panahon nga dunay mga tao nga monungha
nga maghimog mga milagro ug tungod sa ilang himuong milagro ila ni siyang ilang basihanan aron pagtudlo sa mga tao nga muangkon nga sila maoy tig-abli, sila mo'y dunay authority. Kay dunay mga gipadayag ang atong Ginoong Kristo, mga gipasidaan nga sa umalabot nga mga panahon sa katapusang mga adlaw manungha ang mga mini nga mga propeta. Manungha ang mga mini nga mga magtutudlo. Og ang gamito nila aron malimbungan ang mga tao kining pulong milagro. Og bantayanan kaayo mga kigsuonan ang kaluwasan sa tao kung sa iyang kabag-uhan nag-agad lamang sa milagro. Daghan kaayong mga milagro nga mahitabo sa katapusang mga adlaw. Og ang maghimog mga milagro, mga igsuon ko sa Ginoo, muangkon ni sila nga alagad sa Ginoo. Kay ang giingon na sa atong Ginoong Kristo magpakapropeta. Muangkon gyud silang mga alagad sa Dios. Muangkon gyud sila nga mga sugo sa Dios. Ug usa sa ilahang himuong basihanan nga sila alagad sa Dios kining mga milagro. Bantayanan kayo kung naay mga tao nga muhimog mga milagro, ila binagyod kon ila nang angkonon ang milagro. Na pinaagi nako na ayo ka, pinaagi nako na bag-o ka, pinaagi nako na luwas ka. Muabot ang panahon nga muingon na sa unahan nga pinaagi nako malangit ka. Doon na mga magwawali, gani, muangkon na sila nga sila'y Diyos. Doon na mga magwawali, nga muangkon nga sila na'y makaluwas. Daghan na pong mga magwawali, nga muangkon nga ang ilang simbahan, maoray makaluwas. Pero diris atong gibasa, walay bisan kinsang makaluwas, gawas lamang sa atong Ginoong Hesus. Ang pagtulunan ni Ginoong Hesus, ang mga mensahe ni Ginoong Hesus, maulamang ang makaluwas sa atong kinabuhi. Maulamang ang makapalangit sa tao. Maulamang ang makahatag og tinuod nga kasiguruhan aron ikaw ug ako makasulod sa dapit nga wa nay katapusan nga mao ang bag-ong langit ug bag-ong yuta nga giandam sa Dios alang siyang mga pinili. Kining maong mensahe mga kaigsuonan diha sa gipadayag maghatag ni nato og kaisog, kahibalo, kaalam aron dili gayud kita mailad sa unahan. Diha giklaro mga kaigsuonan nga diha sa atong gibasa, diha gitin-aw og diha giklaro ang mensahe sa Dios. Ug dunay mensahe ang Dios mga kaigsuonan. Diha sa gipadayag 5:1 hangtod sa bersikulo 14. Unang mensahe nga walay laing makaluwas, walay laing gihatagag authority sa Dios Amahan, mao lamang si Jesus Christ. O kini gipahibalo o gitudlo na sa atong Ginoong Hesukristo sa iyang mga tinun-an. Si Jesus miingon, ako lamang ang dalan, ako lamang ang kinabuhi, ako lamang ang kabatuoran. O niya dunay pasidaan ang Dios mga kaigsuonan, gipasidaan gyud sa atong Ginoong Hesukristo nga moabot na gani ang panahon nga dunay magdala sa iyang ngalan, moangkon nga siya si Jesus, moangkon nga siya anak sa Dios, siya ang bugtong anak sa Dios. Mao na nay mga ilhanan nga naghinapos na ang kalibutan. Nya daghan kayo mga gisugilon ang Ginoo aron paghatag nato og mga bantayanan, kana bitawng paghatag nato og mga ilhanan
aron makapangandam ta. Naay mga tao nga moangkon nga sila'y Dios. Ibin diha sa social media, moingon ta nga naay uban magbugal-bugal. Bugal-bugal kayo ang ilang pag-angkon, pagpasipala nga sila'y Dios. Unya dili pod mo angkon nga si Ginoong Hesus maoy mangluluwas, sila maoy mangluluwas, sila'y tag-iyas kalibutan. Nanagyod kana bitang gipanagna sa atong Ginoong Kristo. Usahay makaingon ta nga maglantaw ta sa ilahang nga gihimo mga kaigsunan, grabe nga pagbugal-bugal, grabe nga pagyaga-yaga, nga moangkon nga sila'y Dios. Unya mo makigdebate pas mga tao. Usa na nas mga ilhanan nga ang gipanagna sa atong Ginoong Kristo, ang gisugilon sa atong Ginoong Hesus, matuman. Matuman. Og ang gipadayag Kapitulo 5, ang mensahe sa Dios nga angay natong tipigan, ang aangay natong barugan, taguan, ug dili dapat kalimtan. Una, walay bisan kinsang makaluwas sa tao. Walay bisan kinsa nga makahatag og kaluwasan sa tao. Mao lamang ang atong Ginoong Kristo. Siya lang mga kaigsunan ang makahatag og kaluwasan, kay naa kaniya ang tanang authority sa langit ug sa yuta. Aron ikaw ug ako makasulod sa dapit nga wa nay katapusan, nga mao ang bag-ong langit ug bag-ong yuta. So unsa may angay natong buhaton? Pabilin ta ni Jesus Christ. Mao gyud na atong siguruhon, pabilin ra gyud ta ni Jesus Christ. Kay diha sa atong gibasa, siya ra gyud ang naay authority sa pag-abli sa linukot nga basahon. Nga ang unod sa linukot nga basahon, naa diha ang tanang plano sa Dios. Naa diha mga kaigsunan ang tanan nga mga pamaagi sa Dios. Diha kang Hesus, diha sa mensahe sa atong Ginoong Hesus, doon natay kasiguruhan. So unsa may angay natong buhaton? Pabilin ta ni Jesus Christ. Adunay mga ilhanan nga gitudlo ang Biblia ni adtong tinuod nga nagpabilin kang Kristo Jesus. Usas mga ilhanan kanang imong kabaguhan. Number 1 nga ilhanan nga nagpabilin ta kang Kristo Jesus, nagpabilin ta diha sa tinuod nga kabaguhan. Ang tinuod nga kabaguhan, mga higsuon, nagpakita na sa kinaiya ni Jesus Christ. Ang pagkamapabsanon, ang pagkamapailupon. Pag ikaw Kristohanon, magtutuo ka, nga naagani ka ni ining maong batasan or kinaiya nga mapailubon, mapaubsanon, mga kigsunan ko sa Ginoo, usa ka na kadakong ilhanan nga nagpabilin ka kang Kristo Jesus. Pero kung hambugiro ta kayo, hari-harion ta kayo, hakog ta kayo, dili na mao ilhanan nga nagpabilin ta ni Jesus Christ. Kay mao magyunay pinaka-importante o bantayanan kaayo mga kaigsunan, kining maong mensahe diri sa gipadayag Kapitulo 5 mga kaigsunan ko sa Ginoo. Mao gyud ni ang mensahe dinhi mga igsuon nga wa gyud lain nga gitagaag authority ang atong Ginoong Kristo lamang. So ang mensahe sa Dios niining maong kapitulo alang sa tao, alang nimo, alang nako, alang natong tanan nga giluwas o gipakamatian sa atong Ginoong Kristo. Kinahanglan pabilin ta ni Jesus Christ. Pabilin ta ni Jesus Christ. Usas mga ilhanan nga akong hisgutan nga ang tinuod nga nagpabilin ni Jesus Christ, tinuod gyud nga nabago.
nagpabilin sa bag-ong kinabuhi. Dili sad pwede mga kaigsunan nga bag uta karon o niya ugma daan na sad. Dili na siya pwede. Hey, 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 hey. Okay. Hey, check, check. Kay mga ikog pasensya mga kaigsonan, no? Medyo naputol ang ato ang
kuan kanang programa o tungod na sa ato ang connection diri nga mo aksyon og ka paok. Okay, padayon ta mga kigsunan, lamang wala lang sa tay background nga music. Ato nga ipadayon ang ato ang gisgutan diri sa ato nga programa mahitungod sa gipadayag kapitulo 5. Diha sa kapitulo 5 mga kigsunan, diha giklaro nga kinahanglan magpabilin gyud ta ni Jesus Christ. Ug usas mga ilhanan nga nagpabilin ta ni Jesus Christ, kana gyung nausab ta, nabag-o gyud ta. Mao gyud number 1 nga ilhanan nga nagpabilin ta ni Jesus Christ. Og ikaduha mga kaigsunan nga mga ilhanan nga nagpabilin ta ni Jesus Christ kanang naatay gibuhat. Atong hinumduman si Jesus miingon nga kung wala ko, wala mo'y mahimo. Kanang naa diha sa Juan kapitulo 15. Ato sana nga tagaan og pagtagad. Kuhain yung Biblia o niya basahon nato ang Juan kapitulo 15. Ingon diri sa bersikulo 7. Bersikulo 5. Juan kapitulo 15 bersikulo 5. Ako ang punuan sa paras ug kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako ug ako diha kaniya. Mamungag daghan kay kun wala ako, wala kamoy mahimo. Kana bitawng nangalagad ta nga wala tay gibuhat. Mga igsuon usabi na sa mga dili maayo nga ilhanan. Kanang mga lagad ta nga walay gibuhat. Ang tinuod nga naay Kristo, ang tinuod nga nagpabilin diha kang Kristo, do na say gibuhat. Do na say mabuhat. Daa say mabuhat diha sa iyang simbahan, do na say mabuhat diha sa mga buluhaton ni Jesus Christ. Akong balikon mga kaigsunan, ang tinuod nga naa kang Kristo, ang tinuod nga nagpabili ni Jesus Christ, nabag-o gid siya. Bag-o na ang iyang hunahuna, bag-o na ang iyang batasan, bag-o na ang iyang kinaiya, iyang mga pinulungan, tanan. Muna niingon si Pablo, bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, bag-o na. Ang daan milabay na, ug ang bag-o miabot na. Muna nga ang tinuod nga naa kang Kristo, unang ilhanan, bag-o na gyud siya. Dili kay maurag yapon ang iyahang kinaiya. Kung dunay tao nga moangkon magtotoo sumusunod ni Jesus Christ apan ang iyang kinaiya tawhanon, nang limbong ra na sa siyang kaugalingon. Kung baga, iharang giilad ang iyang kaugalingon. Ikaduha nga minsay sa Dios mga kigsunan nga nagpakita sa tao nga nagpabilin kang Kristo, doon na say gibuhat. Ang tao nga nagpabilin kang Kristo, doon na gibuhat. Pero kung kanunay ratang kanunay rata nga mirason, mihatag og rason, mo hinungdan wa gyud tay mabuhat, kay kasagaran sa tao mga kaigsunan nganong dili kabuhat para sa amahan, para sa Dios, diha sa iyang pagpangalagad, tungod kay daghang mga rason. Unya iyang patuohon ang iyang kaugalingon nga murag 100% nga rason gyud. Murag kumbaga pulido kaayo nga rason. Pero ang tao nga tinuod nga nahiusa kang Kristo, ang tao nga nagpabilin kang Kristo, kanunay siyang dunay mabuhat.
Mao ni angay natong utingkayon sa atong kaugalingon. Kung doon na ba tayo nabuhat? Doon na ba tayo nabuhat para sa Dios? Doon na ba tayo nabuhat ingon nga nagsunod kita ni Jesus Christ? Ang tao nga nagpabilin kang Kristo Jesus, mga kaigsunan, malipayon nga nakaalagad og Dios. Ang pulong pagpangalagad gani na gibuhat. Kung imong tan-awon ang Roma kapitulo 12, kay diha man gyud nato makit-an kanang maong kahimtang sa tawo nga tinuod nga nakaalagad og Dios. Imo gyung makit-an, ato gyung makit-an diha sa maong kapitulo sa Roma kapitulo 12 nga ang tawo nga nag-alagad og Dios do nagyugibuhat. Kay maunay usas mga ilanan nga tinuod nga nagpabilin kang Kristo Jesus. Pero kung wala tay gibuhat tungod kay daghang kaitag mga rason, unsaon nato pagkasiguro nga nagpabilin ta niya? Kaya ang gipakita ni Jesus Christ, ang tinuod nga nagpabilin kanako do nagyugibuhat. Kay wala man gyud putay mahimo kung wa ta magpabilin og dili ta magpabilin niya. Kay ang atong mahimo ana sige ra tag rason. Di ko kasimba, di ko kaampo, di ko kabasag Biblia kay mao ni. Dili ko ka atiman sa simbahan kay daghang kay kang mga giapas nga trabaho, wa gyud kay mabuhat. Dili ka kahalad kay apiki. Di ka kahalad para sa Dios, di ka kahalad og halad diha sa mga halaran kay apiki. Nya doon na pag yung mga rason mo ingon nga wala na lang halad. Wala gyud tay gibuhat kung wala gyud ta magpabilin kang Kristo Jesus. Pero kung tinuod ta nga pabilin kang Kristo Jesus, mga igsuon ko sa Ginoo, do na gyud kay makit-an nga gibuhat. Kung doon na kay gibuhat, usanas mga ilhanan nga nagpabilin ka kang Kristo Jesus. Nganong kinahanglan man tang magpabilin kang Kristo Jesus? Kay ang tao nga nagpabilin kang Kristo Jesus, mao lamang ang makaapil sa kinatibuk-ang pagdaig didto sa langit. Mao lamang ang makaapil sa tinuod nga pagsimba or pagsimba dito sa langit. Ang tao nga makaapil sa pagsimba o pagdaig dito sa langit, mga tao tong makasulod og langit. Kay di biya po kakaapil mga kaigsunan kung wa pa kasulod og langit. Kay kining gihisgutan dihas gipadayag, dapit naman ni dito sa bag-ong langit o baong yuta. Nga mato dinhi mga kaigsunan nga dito nagasimba ang mga tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta. Nagsimba sila ngadto sa naglingkod sa trono nga mao ang amahan ug ang nating karnero. Nga mato dinhi mga kaigsunan sa 13, og nadungog ko ang tanang binuhat didto sa langit, dinhi sa yuta og ilalom sa yuta og sa dagat og sa dagat ang tanang binuhat sa tibok kalibutan og nag-awit sila nga nag-ingon. Dito pa lang mga kaigsunan doon na sila gibuhat, mga pag-awit, mga pagdaig, mga pagpasalamat, mga kaigsunan kus Ginoo. Diri sa ato ang kalibutan mga kaigsunan diin atong gipuy-an. Kumbaga temporary ra man kita diri sa kalibutan, di man ta magdugay, pila ra gud ni katuig, pila ra gud ta katuig nga magpuyo diri sa kalibutan. Layo ra kay ng 100 katuig. Kung makaabot man galing ta anang tuiga, moabot tag 100 katuig diri sa kalibutan, perte na gyud ng taasa. Ang uban pod kung pasultihon mo hangyo sila nga Ginoo ay na lang ko paabuta ng 100 katuig. Kay basig dili na ko kaklaro ana. O niya basi og moingon po sila basig
di po ko ganahan basig ango-angohon ako anang mga idara. Gitawag po na sa uban nga panultihon, kuli-kulion na, ango-angohon. Nya luoy na kaayo mag-atiman. Mao na nga kining atong pagpuyos kalibutan temporaryo ra ni. Dunay dapit nga wala na gyud katapusan. Wala na limit ang atong edad dito sa gingharian nga giandam sa Dios nga atong gilagaran. Lamang ang makaapil sa katawhan nga magadaig sa Dios, mag-awit sa Dios, una sa tanan, katong nagpabilin kang Kristo Jesus. Munang ikaw ako, gidasig ta sa Ginoo nga kinahanglan magpabilin ta kaniya. Magpabilin gyud ta. Importante kay nang magpabilin ta kang Kristo Jesus. Og ang tanan na pabilin kang Kristo Jesus na bag-o og dunay gibuhat. Og diha sa pagbuhat mga kigsunan, naa kanunay ang kinaiya sa Dios. Ang kinaiya ni Kristo Jesus. Usa sa mga ilhanan nga nagpabilin ta kaniya, mapabusanon ta sama sa atong Ginoong Hesukristo. Unya, sulayon bi tatanan. Sulayon ta. Panahon mga kaigsunan nga kanang magbuhat ta, sulayon ta. Diha pa lang sa pagpamuhat, sulayon ta. Naay mga panahon nga gusto kang mosimba, sulayan ka, babagan ka. Pero tungod kay mosimba magyud ka. Gusto magyud kang mosimba, munang di gyud ka babag ang buot mo babag. Pero kung dili gyud pug ka gustong mosimba, rason na lang pod ang moingon nga gusto mo ta kong mosimba pero saon ta man. Ang tinuod nga gustong mosimba, makasimba gyud na. Dili gyud na mo rason nga naay labhanan, naay trabahoon, naay pakyawunon. Dili gyud na mo irason. Kay ang tinuod nga gustong mosimba, kay tinuod nga nahiusa kang Kristo, kay ang tawo nga nahiusa kang Kristo, doon na gyud na siya gibuhat. O niya sa iyang pagbuhat, sunod nga mga ilanan nga nagpabilin kang Kristo, naagyunay kinaiya ni Kristo. Og ang makahatag sa kinaiya nga sama sa kinaiya ni Kristo, ang pagpahari sa balang espiritu. Pero kung maghari na gani ang gahom, dungog, authority, kwarta, salapi, uban pa, mawagtang ang kinaiya nga makapahimaya sa Ginoo. Kanang bunga sa balang espiritu, mawagtang na siya. Kung sa atong pagkakristohanon, doon na tayo gisaligan. Doon na tayo gisaligan nga kwarta, doon na tayo gisaligan nga mga butang, posisyon, o uban pa, mawagtang na siya. Kung maghari na ang tawhanon nga kinaiya. Maunang kitang mga Kristohanon, gitudluan o gipahinumduman ta sa pulong sibutan, paharion gyud nato ang Dios. Paharion nato ang balang espiritu. Kay kung maghari ang balang espiritu, bot ipasabot, nagsunod ta sa gusto sa Dios. Kay kumingon tang hari ko Lord, ikaw ang akong hari. Pero kung moingon ta nga ikaw ang akong hari, unya ang atong gusto mo oy gisunod, kanang ang atong gusto mo oy ato ang gituman, dili nato hari ang Dios. Mao bitaw nang si Jesus Christ naghatag siyag mga kana bitawng angay sundon. Naay mga panahon nga lisod yun kay natong buhaton, tinuod na. Naay mga panahon nga kung mahimo kanang pahaway lang sa. Kana bitawng pag tukod og mga simbahan, mga ubay-ubay na magyuning natukod nga mga simbahan. O niya gipadumalag mga tao, mga kaigsunan nga ang mga tao nga gihaguan, mga taong gisakripisyuhan, murag
Kumbaga sila mo inahimong instrumento aron sulayon ka. Sa daling istorya musungay sila nimo. Dili ka murabag og mas maayo sila kay nimo. Sulayon gyud ka ba? Kung magpadayon ba ka sa tawag sa Dios sa pagpanukod og mga tigumanan, dili na sayon mga kaigsunan. Kung tawhanon lang yun ang atong paminawon, kung sa tawhanon lang atong sundon, moingon ko nga undang na lang ta. Dunay mga panahon moingon nga ngano man day og di ta magtukod og di ta magwali og di ta magatiman og mga tao, maimpierno day ta. Naay mga inaana nga mga panultihon nga akong madunggan pero dili na maoy ikalipay sa amahan. Kay dili man na maoy kinaiya ni Kristo Jesus. Ang kinaiya ni Kristo Jesus mao ni dunay panahon nga muhangyo siya apan ang kabubuton sa Dios mao gyud matawman, mao gyud mahitabo. Kabantay mo mga kigsunan, sa panahon nga mihimog mga pag-ampo ng atong Ginoong Hesus, miingon siya sa amahan, amahan kung mahimo kuha kining kupas mga kasakit. Kay hapit naman siya ilangsang dito sa cross. Hapit naman siya bugal-bugalan, taliwala sa mga tao. Hapit naman siya bitayon dito sa cross. Apan miingon siya, apan ang imong pagbuot mo'y matuman. Sa atong pagpangalagad sa amahan, dunay panahon nga maluya ka. Dunay mga panahon nga maluya ta. Pero dili na to kalimtan ang giablihan nga pamaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Aron kining kaluyahon atong kanabitang mapukan. Aron magbadaugon ta bisan unsang klase nga kaluyahon. Ang giablihan nga pamaagi sa atong Ginoong Hesukristo, duula ko. Duula ko. Kung doon na kay panahon nga, kanang doon na kay bation nga kapuyan ka, ayaw duol ni bisan kinsang tao, labi nas mga taong wala sa Ginoo. Or ayaw duol sa bisyo, ayaw duol sa kung kinsa ka, duula si Jesus Christ. Duula. Kay doon na siya'y pamaagi nga dili mapakyas. Duulo na to siya. Ingon ang tanyag ni Hesukristo, duol kamo kanako. Kamong tanan nga gikapuya gibugatan. Kay papahulayon ko kamo. Ang pagduol na to sa Ginoo mga kigsunan, dunay kana bitawng insakto gyud nga pamaagi aron dili gyud ta pakyason ni Jesus Christ. Kanang muduol bitaw ta nga mapabsanon. Kanang muduol bitaw tang mapailubon. Maunay number 1. Maunay gikinahanglan nato sa atong pagduol sa atong Ginoo aron dili ta niya pakyason. Dili kay muduol ta mga kigsunan sama sa gihimo sa Pariseo nga mangwinta. Murag abilidaran ta kay sa uban. Kung sa tao pa hilasan ang tao ana. Muna nga kung muduol ta ni Jesus Christ, ayaw kalimti. Paubos sa imong kaugalingon. Ipaubos nato atong kaugalingon. Kay maunay gusto sa atong Ginoong Hesukristo sa panahon nga muduol ta niya. Yes, klaro og tin-aw kayo nga taniyag pamaagi sa atong Ginoong Hesukristo sa panahon nga doon na kay kaluyahon. Ingon siya, duol ako ninyo. Duol muna ko, kamong tanan nga gikapuyan, kamong tanan nga gibugatan, ang iyahang saad papahulayon ta niya. Pero duulo na to siya sa walay pagpangumpara ni bisan kinsa. Hinuon duulo na to siya uban sa tumang pagpaubos, tumang pagpailob. Kay maunay gipakita ni Jesus Christ. Wala siya mo gamit siyang authority. Gani iyang gihubo ang iyahang pagka-Dios. Wala siya mamugos nga magpabiling tupong sa Dios.
sa ihang kaugalingong gusto, nagpakatao siya o grabe ang iyang pagpaubos. Sa tumang pagpaubos, unang gibayaw, gipasidunggan siya o gihatagan siya dungog. Dili na to kalimtan. Aron mahimong apilta sa mga binuhat nga nagdaig sa Dios. Aron mahiapilta mga kigsunan sa tanang mga binuhat nga nagpasalamat, nga nag-awit diha sa pagsimba sa langit nga gipakita diha sa kapitulo 5 sa gipadayag. Kinahanglan mga kigsunan, sigurado gyutang apil ana. Aron naatay kasiguruhan nga apilta sa mga pagdaig, pag-awit sa atong Ginoo. Kinahanglan makakita tas tinuod nga kausaban sa atong kinabuhi. Dili kay partial nga kausaban. Kinahanglan 100% nga kausaban. Nya sulayan biya gyud ta. Kung tinuod ba kang nausab, sulayan man ka. Nausab ba ang imong sinultihan na ay mga panahon nga singkahan, libakon, buybuyan ka? Doon na bagyo kausaban. Dapat lang, doon na kay kausaban. Kay sulayan man ka. Nya sulayan bagyod ka mga kaigsunan, doon na bagyod kay mabuhat. Nya kung naa kay mabuhat, base karon lang, sunod, dili na sad, mura kag simbahan sa Epeso ba? Nga may rasugod. Apat sa tunga-tunga, naluya na. Na sila'y pagtuo pero wala na sila unang gugma. Dili maayo mga kaigsunan nga mga lagad ta sama sa simbahan, sama sa Epeso. Nga sa sugod, perting daig, perting pasalamat, doon na may mga Kristohanon, mga kaigsunan nga inanag kinaiya. Bago pa, kung makakita ganig pastor nga murag makagusto sila, pertig yung daig yun. Kumbaga, dinayigay pag-ayo. Bless ko sa imong kinabuhi, pastor, pero kung review ko na gani, perti pong dinautay maayo. Ngano man, sulayan mangguda. Kung sa atong pagkakristohanon, nakakaton na bata pagbuhat og maayo. Kay basig kristohanon, ang nakatunan, buhat gyapong dautan. Pinulungan dautan gyapon. Pagpanunglo, pagpamalikas lang gyapon. Pagplano ra gyapon dautan. Paglibak o pagdaot lang gyapon sa uban. Mga igsuon, sulayan ta. Sa panahon nga sulayan ta, ayaw pagpakabuang, ayaw pagpakadanghag, kundili dapat magmaigmaton ta, magmabinantayon ta, o kinahanglan, dili na tutugutan, nga sama tas mga babaeng buang-buang, or sa mga dalagang nga gisgutan diha sa gipadayag kapitulo 25. Dapat atong barugan, nga sama tas 5 ka mga dalaga diha sa Mateo kapitulo 25 nga gisgutan sa atong Ginoong Kristo nga andam kanunay sa pag-alagad sa Dios. Andam kanunay sa pagsugat sa panahon. Andam kanunay mga kaigsunan sa tanang panahon. Kinahanglan maon sa atong pagkakristohanon do na gyud tay makita. Ikaw mismo makakita sa imuhang kaugalingon. Imong pamilya makakita sa imong kaugalingon. Lisod mapug kaayo mga kaigsunan nga mga lagad kas Ginoo. Unya, una sa tanan, wala ka makakitag kausaban. Maurag yapon ang imong kinabuhi, maurag yapon ang kinaiya kaniadto karon. Usaon na to pagkasiguro nga nahiusa ta. Nagpabilin ta diha kang Kristo. Ang mahitabuan na wala ra gyapon kay gibuhat. Yes mo adto ra tuog simbahan, pero wag gyud kay nabuhat. Kay ang tinuod nga dunay nabuhat mga kaigsunan ko sa Ginoo. Naa kay pagpakabana. Naa na kay mga plano ilabi na gyud sa mga buluhaton sa inyong simbahan. Kay diha sa buluhaton sa inyong simbahan, daghan man ang mga buluhaton diha. Naay mga family camp, naay mga youth camp,
na ay mga seminars diha, na ay mga daghang mga selebrasyon, anniversary, Thanksgiving. Ang tinuod nga tao nga nahiusa kang Kristo, dili gyud na luya sa pagpamuhat. O niya, atong hinumduman, nga ikaw ug ako, gantihan ta, dili sa wala na buhat, kundili sa atong mga nabuhat. Og sa ato nga panag-uban sunod mga kigsuonan, ato ning hisgutan kining 7 ka selyo. O niya unsa may mga mensahe niining 7 ka selyo. Ato ning ipadayon mga kigsuonan sunod nato nga panag-uban, ugma basig makabalik ko og hisgot ani ugma sa buntag, pero kung dili ko kahisgot ani ugma sa buntag, ugma sa gabi makalive ta. Lamang pagka Domingo wala tay live kay klase man ko anang Domingo. Unya sunod simana basig doon ako'y biyahe. Dili lang ko ka siguro kung doon ako'y biyahe sunod simana. Kay wala man gyud ta ka siguro gyud sa panahon kung unsa po'y ipabuhat ug unsa may mga buluhaton pa nga gikinahanglang unahon sa atong pagpangalagad sa atong Ginoo. So dili na to kalimtan sa ato karon nga panag-uban ang mensahe sa Dios diha sa gipadayag, diha giklaro nga walay lain nga makaluwas gyud. Walay lain gitagag authority, walay lain nga gitagaan mga kigsunan og katungod sa pag-abli sa linukot nga basahon. Nga mauna diha ang plano sa Dios. Kumbaga, walay lain nga gihatagan sa plano sa Dios. Sa tanang plano sa Dios alang sa tao, si Jesus Christ. Mao bitaw na nga si Jesus Christ siya gyud ang naghatag og mga pamaagi aron do na tay kasiguruhan sa atong mga pagtuo nga kung mag-ampo ta dawaton gyud tas Ginoo. Kapila gyud na balik-baliki kanang pamaagi ni Ginoong Hesus nga kung magpabilin ta kaniya makapangayo ta sa amahan. Bisag unsay atong pangayoon ihatag na sa amahan kung tinuod tang nagpabilin. So usas mga ilhanan nga nagpabilin ta kang Kristo Hesus, nabag-o gyud ta. Munang ato yung paningkamutan nga makakita ta mismo nga nabag-o gyud ta. Unya kung nabag-o ta, dili na to ni kumpara sa mga taong wa pa mapud mabag-o. Tipigil lang ng imong nakitaan nga kabag-uhan ug pasalamati ang Dios. Nya hulata lang ang uban mo ingon nga nabag-o gyud ka sis, nabag-o gyud ka brad. Na-bless ko sa imong kinabuhi. Pagkanindota mga kigsunan kung dunay mga tao nga moingon ana sa tong kinabuhi nga moingon nga na-bless ko ana. Na-bless ko nimo brad, na-bless ko nimo sis. Pero kung moingon ta nga tan-awa ko di ba bag-o nako. Dili na ilhanan nga nagpabilin ta kang Kristo. Kay ang nagpabilin kang Kristo tinuod nga bag-o og nakabaton og kinaiyan ni Kristo nga mapabsanon, mapailubon, dili hambog hiro. Unya ikatulo nga ilhanan nga nagpabilin ta kang Kristo aron tinuod tang apil sa katawhan sa tanang binuhat nga nagdaig sa Dios. Buti pasabot sigurado gyud tang malangit. Ang mga ilhanan mao ni doon na tayo gibuhat. Kay ang taong wala magpabilin kang Kristo, di gyud na kabuhat. Kay daghan na silag reklamo. Daghan na silag rason. Wa ko kasimba, wala ko ka Bible study, kay busy ko,
wala ko ka halad kay apiki, wala ko kahatag, wala ko katabang kay apiki, tabanganan pod, wa gyoy nabuhat. Pero ang taong nagpabilin kang Kristo, daghang nahimo. Ug sa dihang naghimo ka, ang napataas ang Ginoo. Muna sa imong pagkakristohanon, sa atong pagkakristohanon, mao ni ato ang tan-awon. Tinuod tang nabag-o, tinuod tang nakabatog kinaiya ni Jesus Christ, ug tinuod tang dunay nabuhat. Kay ang tao nga nahiusa kang Kristo Jesus, mao ang mga taong apil sa tanang binuhat sa tibok kalibutan nga magdaig samahan ug magdaig sana. Dalaygon ang Dios, mga kigsunan, nagpanalangin ka nato ug ako mga pagdasig mao ni. Dili nato kalimtan ang pag-examine nato sa tong kaugalingon. Ang pagkaigsusi ini. Tan-aw nato kung nabag-o ba ta. Ayaw ipatan-aw ni bisan kinsa. Ayaw ipasusi ni bisan kinsa nga moingon ka nga, Brad, nabag-o na ko, Brad. Sis, nabag-o na ko, sis. Ang pag-utingkay sa atong kaugalingon nga naabatay kabag-uhan, inani ni siya. Itandi ang atong nabuhat sa nabuhat sa mga apostoles o sa nabuhat sa atong Ginoong Kristo. Unsa may buhat ni Ginoong Hesus? May nampuon. Ang gibuhat ni Jesus Christ, naagisay oras sa pag-ampo. Pero kung nahimo lang nato na nga oras sa pag-ampo katong bag-o patang nangalagad, mura taan nagsimbahan sa Epeso. Na ato'y pagtuo pero ang unang gugma wala na. No? Kinahanglan dili na tuwad-on ang atong nabatasan sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Ang pag-ampo, ang pagbasag Biblia, labi na gyud ang pagsimba o paghalad alang sa Ginoo. Munang niingon ang Hebreo, dili na to undangon ang panagtigom sama sa gibuhat sa uban. Hinuon magmadinasigon kita kay hapit na ang panahon nga kining tanan matuman. Unang ang pagsimba ipadayon, ang paghalad ipadayon, ang pagdinasigay ipadayon, ang pagtudlo, ang pagwali, ang pagtuon sa balaang kasulatan dapat ipadayon. Dili dapat undang. Samtang doon na pa'y panahon, so samtang doon na pa'y higayon. Kinahanglan ipadayon. Kay ang magpadayon, maura gyud nay maluwas, maura nay malangit. Munang dili nato batasanon mga kaigsunan kana bitawng mangita tag rason, nganong dili ta kabuhat, dili ta kasimba, dili ta kasakripisyo. Usas akong ika-advise mo ni, sama sa kinabuhi ni Pablo, dapat ato ang tudluan atong kaugalingon, atong angkunon, dili na kita ang nabuhi. Muna nga, kung dili na kitang nabuhi, bisag singkahan pa ka, bisag daog-daogon pa ka, bisag hadlokon pa ka, bisag dauton pa ka, bisag unsa butang-butangan pa ka, di na ka na masakitan. Kay dili na ikaw ang nabuhi. Si Jesus na ang nabuhi. Mao nang Kristohano na ta. Si Kristo na ang niya nato. Dili na kita ang naghari sa atong pagkakita. Dili na to undangon, mga kaigsunan, ang pagpangalagad. Ang pagduol, kanunay sa Dios, diha sa pagbuhat sa mga buluhaton, nga gisalig sa Ginoo sa matag usa. Dapat nato ipadayon, uban ang kalipay sa pagpangalagad sa Dios nga atong gilagaran. Magampo ta, sa dili pa ko manamilit. Amahan namo nga Dios, sa makagahom nagpasalamat kami sa imong pagkaamaayo. Nga imo kaming gitudluan, gidasig, o
gigihahan sa angay namong buhatog paningkamutan. Salamat o Dios sa imong pagpanalangin kanamo, sa among pagpamahulay uban ni kami. Tagaan mo kami kusog kadasig kanunay sa pagpangalagad kanimo, sa pagtuon o pagpamalandong sa imong mga mensahe. Wala mi mahimo kung wala ka. Busa panalangini uban ni proteksyon ni kami sa tanang panahon. In Jesus' name, Amen. Amen. Kini yung suon, Pastor Gideon mo ingon, ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. God bless. Good night.